Unsa ngalan sa inyong negosyo yun sa kininyong pagsugod? Ang akong negosyo kay kuan nail art. Nagsumid kini kay ganahan kay kumupintal og mga kuko sa akong kuko sugod sa bata pa ko din. Nakita nako nga dagan sa among barangay ang gusto magpa nail art pero walay duol nga salon. Mao nga nagdesisyon ko mga magtukod og gamay nga negosyo sa balay namin. Dayon, unsa ang pangunang problema sa katilingban nga gusto ninyo sulbaro pinagi sa inyong negosyo? So gusto na ko nga mahatagan og access ang mga tao sa among barangay sa affordable o quality nga nail art service. Usahay ang pagpagwapo maghatag og kalipay o pagsalig sa kaugalingon o gusto na ko nga ma-access kini sa tanan bisan pa sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Number 3, unsa ang nag-inspire kanimo sa pagtukod niani nga negosyo? Ang akong inspiration mo ang akong pamilya o mga babae sa among barangay. Gusto na ko nga ipakita sa akong mga anak na bisan unsa pa kagamay ang imong negosyo basta naa kay passion o dedikasyon mahimo kang mulangkos. O gusto na ko nga mahatagan ang mga babae og lugar diin sila makapahayahay o magpagwapa nga dili kinahanglan mo adto sa uban nga lugar. Then, opat ma'am, unsa ang mga produkto or serbisyo nga inyong gitaniyagod? Unsaon kini pagtabang sa komunidad? Nagatanyag ako og lain-laing klase nga nail art, manicure, pedicure, o nail extensions. Makatabang kini sa komunidad pinaagi sa maghatag og trabaho og pipila ka mga silingan o paghatag og serbisyo o makapagwapo o makakalipay sa mga tao. Number 5, doon sa ninyo pag siguro nga aduna pay kita ang inyong negosyo. Nagbutang ako og reasonable nga presyo sa akong mga serbisyo aron ma-afford kini sa kadaghanan. Naghimo usab ko og mga promos o discount para sa mga estudyante o senior citizen. Importante nga balansihon ang kita sa mga pagtabang sa uban aron magpadayon ang negosyo. Number 6, unsa ang pinakadakong hagit sa inyong giatubang isip usa ka social entrepreneur? Usa sa mga hagit mao ang pagpangita og kasaligan nga supplier sa mga nail art materials. Usahay mahal ang mga produkto kinahanglan nako nga mangita og paagi aron makatipid. Ang isa pa hagit mao ang pag-edukar sa mga tao bahin sa importansya sa pagpamanicure o pedicure alang sa ilang hygiene. Number 7, unsa nimo pagpili ang mga tao sa inyong medyo gitabangan og kauban sa inyong proyekto? Unsa ang tambag nimo nga ihatag sa mga batan-on nga gusto magsugod og negosyo? Ayaw pahadlok magsugod og gamay. Pangita og problema sa inyong komunidad nga gusto niyo isulbaron og maggamita ang inyong makahanas aron makatabang. Importante usa magpagkahimong mapailubon og persistent kay dili tanan mo lang dayon. Last ako ang question ma'am. Unsa ang inyong mga plano para sa umaabot nga 5 ka tuig? Sunod nga 5 ka tuig. Sa sunod nga 5 ka tuig, gusto nako nga mapalad ang akong negosyo makabaton og mas dako nga salon. Gusto usab nako nga makahatag og training sa kadaghang batan-on ug makatabang kanila nga magsugod sa ilang kaugalingon nga negosyo sa nail art. Kung labaw sa tanan, gusto nako magpadayon sa paghatag og palipay ug pagpagwapa sa akong komunidad. Ano lang ma'am, salamat kayo, ma'am. Thank you.